Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Mao na gyud ni ang klarong sentensya nato. Makaon na gyud tayo ni sa buhay. Dali Lula! Dagan! Mas ano na di kang liding man mag-umay ka! Aray! Agay! Mabali! Ayaw mo isalipay sa mong abagat, no? Dagan mo! Niya na buhaya! Doon na lang siya nato! Sinuko! Dali! Mas mo ni kay! Lula! Lula! Pagkampo na lang! Ako sa Manila, huwag na lang di ka! Itiguang na mga! Toto, ayaw pagsipino ang diyang sakit at kong hawak. Totoo lagi ng buhaya! Putong na lang Lula! Perlas gidamhanan! Babagi ang buhaya! Hoy! Ang buhaya! Huwag na makalihok! Og, ang tubig! Huwag na makalahos na to! Salamat, Perlas! Salamat sa imong tabang! Nikay! Oh, Toto! Lahos ka mo si Babaw! Dagan mo! Agay, nganong kalit lang kang mihapa, Toto. Namuhumo naman noong ko din sa sagot. Nawadaan na tahong kuskusog Lula! Ang sakit kaya ang tuhod! Unay umoy! Kapoy na! Mura na kong mamatay sa kakutas! Ni ana juta sa gawa. Oh. Uy, kadako day anang lungag nga atong giagian. Ay, namas ni kay! Nanuwa mo sa magasunod na ito Lula! Lo, nabilin sa lungag sinikay tuto. Ako sa balik ko Lula! Ay, ko biya eden hito. Lain kang tan-aon nga. Lain kang tan-aon ang kakahuyan. Das unahan ba? Murag doon ay mga matangan. Si tutok na ako. Usa, tutugan pa rin ka nga tiguang ka ka. Kaya binawaan to kay Netas sa lisod. Pero, kinalang balik ko na kusnik kay Lula! Ayaw lagi ko biya. Ay, salamat! Ay, salamat. Nakagawas na slungag akong leading lady! Madam Bakukang, puy-puy na kayo kong abaga sa pagpinasasray na, oy! Mahay mo bang magpapuli kong ilmo? Oy, masakiton ko, madam. Miapdos na sa dakong mga pasok sa lawas og naong, oh. Mama, huway una kita. Ay, Oh, may pa. salamat! Diha una ka ha, mahal nga ray na ha! Dinhilang una mo! May susihod ko ditong bahina sa kakahuyan! Uy, Oy. Madam Bakukang, maluoy tao ka! Ayaw taon may biyahe dugay ha! Ay, nako. Ay, naon sa magkaniray na, oy. Mura magiging siya natug. Pero, nganong gaguan magiging siya og das, bro, ha? Di, anani. Bati, nagigugnaong. Studio ka. Batik ko kay kang tanawon ang imong naong. Hey, napapas ang imong ilong. Unya, misudlot ang imong mga mata. Oh. Ug upaw pito ka. Ay. Kalma lang. Ay, dili makapabalik sa imong kagwapo ang pagpangiso. Uy, kalma lang ilmo. Sirikay! Siya mo'y nakaingon ining tanan. Siya. Siya yun. Kinahanglang ibalik niya nga akong kagwapo. Siya rin yun ang makapabalik, ana. May gahom ang gamahan ng pirlas, dili ba? Oh, pero gusto ko nga kuhaon ang iyang gahom. Ang pirlas! Kasihit may ni mong kakahuyan! Mura manig di mayo ning atong gibuhat ni kay. Oh, padalion ta ni puti! Asa magkahaang ungo karon? Nganong nadaog man sa tumiyang ray na nga gamay biya tong ungo ah. May gihuptan siyang gahom sa kangit-ngit, Lola. Makahimo siyang magic. Oh, Wala no? Kanino ta no kung mahimo sab kong gamhanan no? ay dawa kay angay may mong gamahan ng totoo eh. Mas angayan ba ko? Ngayon bitaw kay Lula. Ang iyan ka mahimong barangan Lula kay may pagka-umuong ka naong. Aba niya! Ayun na lang nagsungugas nila igi to. Masukoon niya na. Ganun na ako nasuko na niya ni Kay. Oh, Alo, pagod na ito eh ah.
Saan ka puti? Ano sige magpamagod ya? Kung nagdali ka maabot ito sunahan, una na lang! Saan ka? Oh, padali unta niya sa paglabang ining kakahuyan, Toto. Saan? Ano naman sa di kay? Pagdali ka mo! Padali unta ni puti! Dali Dali! man siya nasimutan anang iroan ni Kay. Katalagman! Uy, katragman! Abrong sinulak, iwan iligo-ligo. Dapat diha, oy. Kung iyan na nasimutan nula. Dali na! Malag ka na sabta! Dali! Oh, murag nang lihok ang mga dahon sa kahoy! Inuwi po, ma! Pagdali mo! Sundan ta si puti! Siya lang lihibaw ko noon sa ang niya ni mo ang kakahuyan! Sakit sa kuti! Tata, tarong ako sa pagoyo to. Nanan sa tini! Pasaan na di ka lula! Dali! Ay, utang ka toto. Oy, mura magkukusa ka sa akong bugas sa imong gilabyog sa imong abang-aray kasi damit sakit na noon akong hawak to. Agay. Ay, alam pagkikamo di ako! Emergency na! Usaman! Ichala sa kanto sulaan! Oy, ay dala. Sumunod. Sumunod. Sumunod! Sumunod na sa ka ng kadahunan sa kahoy. Daga na lang mo! Nag-anom na kang iyong kinig dapita! Hapit na mo sa upang adlaw! Agad na nalitan! Ano mo ng mga dahon sa kahoy? Wala mo nag-agyan o kusog na hangin. Ay, pero, Ano ba? Paul, Oh. pero wa may hangin din ilaw sa kakahuyan. Alimut kay din eh. Ito, no? Oo, totoo, nanasad. Doon na may nagpalihok niya ng mga dahon sa kahoy ni Andoy. Ay, may mga mananap tingali nga naaan ang mga dahon nga naglihok. Oh, sa? Lala. Uy, hain naman dahil si Madam Bakukang. Wa naman taniya balika. Ay, dali. Mamihal lang ta din eh. Ha? Bahala na ng reyna diha sa punuas kahoy. O, ito, no? Dali ka mo! Ah, nabalik na ang bruha. Oh, mag-agad na sa taniya. Sunod ka mo kanako. Ola. Adto kita ditong dapita. Pasana na ng Rayna Andoy. Pagdali! Oh, Madam Bakukang. Mahal nga reyna. Dali diri. Upupsop. Oy, Madam Bakukang. Anong nanglihok man ang mga dahon sa kahoy, oh? Madam? Nagkadool na ang kangit-ngit. Oo. Maggawas na ang mga bangis nga mananap ni Iling Dapita. O kung dili ka mo gustong mamatay, sunod ka mo ganako. Pagdali! Toto! Tuwa na si puti ditong bahiras kakahuyan! I see it! Aray. Kasakit ka sa kong hawak to. Tarong akong dato. Yaya na di mo di ano? Mura na magkikagwa. Yantos mo kiti kalula. Ato sa diya. May diya kay imong hawag rin sa sakit. Ako yun. Akong tiil. Akong tilog akong sakit. Ang akong sakit. Ang tiil akong may sakit. Puna pa rin mo priting bugata. Kung baan man ako. Wala kamatayon. Kamatayon na gani lula. Kamatayon na gani. Pagdali, Toto! Ay, siya ka, Mati. Puro man ang dunay ng lupad gikas ng lihok ng mga dahon! Pagdali! Dagan! Dagan! Madam, may nanglupad lagi ka sa mga kahoy. Tanawa! Madam. Ako lang ibili ng reyna. Dili! Kinahanglang madaas siya sa atong taguanan. Kanang nag-itom sa unahan. Ba ka na sa langob. Anha kita diha mo pailabais kagabion. Ay, natunog ko. Dagan! May mga dagdog sa unahan nga nagmaingon din eh! Dagan! Katalaban ka na! Dali ka mo sa langob! Aray! Ay, tawagin ko yun mo. Kapit ka kung tiyal sa gamos ka, oy. Aray! Naana! Napaos na ang imong tiil gikan sa gamot! Dali na! Managan na kita paingon sa langob! Patay ni kay. Naganabanam nagkaduol ang mga naglupad na mananap gikan sa punuan sa kahoy. My God! Dagan ka mo! Mangita tagkataguan! Dali! Dito na pita! Murag may mga bato dito! Toto! Paspasipang imong pagdagan! To, ayaw lang yung katumba to ha! Siguraduhan lang yun ang imong tunog ha! Murag kabayo nga makatultul o mayong tumbanan ha! Hiya! To! Naunsa ka! Oh, diyan na sila! Hapa mo! Aray, agay ni kalit magagapa to! Abang ni kay! Ipakos mananap! Tabang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!